Murag na okasyon dire ron ba? Kaya ang birthday ni mo ron, ma'am? Nami dire ba kay nami pangutana si mama ba? Abot ni sa atong mga politiko karon. Riling ko sa mina. Tagod. Asa ko ka nagabuto, ma'am? Dire. Diri sa Matanaw? Nami pangutana si mama kung kinsay mong pilion sa atong presidente karon. Wa ka kabalo sa atong mga presidente karon? Kabaluhan pero nung ko siya presidente. Nakapink na man eh. Ay. Murag si Lini ko rin kay Pink man. Unsa may mo kisa mo pilion nimo sa ilaha? Wala ko nakain kung ano prinsipyo yun. Nakapink man eh. Pakyaw mo dire? Mamakyaw gito. Ayaw na rin. Saan mo ma'am? Si Bumbong, Lini, Pacquiao. Asa man na nila? Pakyaw lang siguro naman. Si Pacquiao. Kaya diri sa Suami Mindanao, no? Pero nga nung nakapink man ka. Basta ikuha mo si idol mo si Lini. Bitaw ma'am, namin diri karon ma'am kay naibala mo mga birthday nimo. So nalami ipakita nimo diha sa gawas. Importante kayo ni. Okay lang si mo ha? Pila na may edad mo ma'am? Sa sinta-isas. Kano sa 66 karon? Happy birthday day ma'am. Ya okay lang ka ma'am, mubang ka sa gawas. Hinahinay lang gud ta. Hina-hina Kay lang. Pacquiao man jud ka din. Mamakyaw na lang taan eh. Pacquiao pure pink. Kasi may pamati ni ron ma'am. Nagay kuan? Ang hawak. Ay hawak. Hindi mga idaran ano? Sisigag ingog Pepsi sa una. Muna. Amo na yung resulta. Ang resulta na yun ba taas ng edad no? Ano sa mga anak ni mo na dire? Apo. Apo. Asa manigikan sila? Tagong pa mo. Layo gid eh. Ali ma'am, nami pakita si mo ma'am. Kay nalay nagpadala ani para sa imuha pod. Amot na po kisay naghatag ani. Nga karon magigipahatot sa imong birthday. Naka-idea kung unsa gyud gipahatot diri karon? Kubalo po. Gikan man ni Kapakyaw. Pakyaw. Kinintos. Wow, ngano nay hatag sa Pacquiao? Mahatag man og kininto sa mga hatag. Dili mo hatag si Pacquiao kinintos kung nakaping pod. Kikalaban man niya si Lini. Abayan ako para makita nimo. Gano ma'am. Surprise! Happy birthday! Kayo ba'y aalalayan at kakainin? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Okay, sumayong udto di ay ma'am og happy birthday. Salamat. Isa man imong presidente si Lenny. Ha? Si Lenny yung presidente. Ma'am, kay birthday man nimo karon, kantahan ka na og happy birthday. Pero before ana magpaila-ila sa dami, ako si MM. And kani si Abby, who are from AM Digos Flower Shop. So nami diri karon para maki-celebrate sa imong birthday, pinaagi aning sorpresa. Kabalo ka kinsay gahatag nimo ani? Wala po. Kinsa may paminaw nimo? Timik ka mong anak lang. Yung anak, isa nga anak. Anje. So naing message diri mabala nimo naon niya. Pero sana ko basahon yung mensahe kantahan sa nato og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, lawyer candle ma'am. Kaya na? Abot na? Kaya abot lang siguro. Happy birthday! So naing mensahe para sa imo.
Unsaon ako ha. Ana siya ma'am. Thank you kaayo sa tanang sakripisyo. I wouldn't come this far kung wala ko naliwat sa imuhang kagwapa. Mahal ka namong tanan. So, Anak. asa mga anak ni mo uban ma'am? So, anak ni. Wala pa yung anak. Wala? Isa rin. Ay, Sara. Dagat mo ba? Kamusta may birthday wish ni mo ma'am? Hinaot, mabot pa siya 100 years para bilan miniyag 1 million. Yan, kato lang? Kato lang, happy birthday! Ito ra isa anak diri ma'am? Ha? Ito ra isa anak diri? Ano ito si? Asa to si Sir? Kani apo. Apo, Ah, sige. yes! Ikaw. Wish Birthday daw. wish ni mo kay Lola. English. English ay ni? Ay, English. What is your birthday wish? I hope she lives a long life, a happy life. Kiss Lola! Oh. Happy. Okay. Asa mo mga apo? Uy, Apo! Uy, Apo! Uy, dali apo. Uy, Apo! Sige na, ma'am. Ang apo din eh. Happy birthday na, I love you. Ikaw anak? Okay, asa mo uban? Kuya, magsisidya. Abot pa kay 1,000 years lang, no? Para magbugay dyan ba, no? Maayo. Happy birthday. Kiss Lola, kiss Lola. Okay. Oh, Isa pa. Ikaw dahil. Wala na. So, ikaw ma'am, sa may message mo sa iyong mga anak, mga nagpa-surprise ani. Bago po ko na ayaw ko. Mm. Walang ko na matapok mo pong mga anak ko. Isa ko lang din yung kumpara. Sa mana, luha sa kalipay, sa kamingaw. Kalipay ko. Sa pa, ma'am. Yung maingon sila ha, ma'am. Napakay may istorya sila ha, sa yung mga anak. Inaot lang kung ayaw pong labas niya. Naapo sila din. Ilagyo ba ito sila? Oo. Ito si Boris sa mga tungkari. Ito mas parto sa ko. Anak dito, managpong mga anak, magtaw. Mga ninyo na. Kuan jud. Ubiya na. pero mabalik ya po. Mabalik Uli, yapon. magyapon. Oo. Uli dyan. Correct. Nya nag-request man si Lola nga. Jig. Oo. Yak, Sayawin ninyo, sayawin. Si Lola. para malipay si Lola, makakita sa inyong sayaw. Naka ni si Mamo, kay murag TikTokers di ba? Hala, hala, hala. Pati dalan. Wala tayo na, sir. Magwan pa kasi. Awan. Ano ni Hap? Ang balon. Sayaw na, sayaw. Dance, dance. Ah. Nakuha naman yung sa balon. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga moaksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang naku